Eksodo Kapitulo 32. Ang nating baka nga bulawan, sa pagkamatikod sa mga tawo nga si Moises dugay nga wala mulugsong gikan sa bukid, miadto sila kang Aaron og miingon kanya, hala, buhati kamig usa ka Dios nga maoy mangulo kanato kay wala kita masayod unsay nahitabo ni ining tawo nga ginanlag Moises nga maoy nangulo kanato sa paggawa sa Ehipto. Si Aaron miingon kanila, panguha ang mga ariyos na bulawan sa inyong mga asawa ug sa inyong mga anak nga lalaki ug babaye ug dad-angan hikan ako. Busa gikuha sa tanang katawhan ang ilang mga ariyos na bulawan ug gidala ngadto kang Aaron. Gidawat niya ang mga ariyos ug gitunaw kini ug gibubo ang bulawan ngadto sa hulmahan. Pinaagi ni ini na hulma ang usa ka nating baka. Ang mga tawo miingon, Israel, mao kini ang atong Dios nga nagkuha kanato sa Ehipto. Sa pagkakita ni Aaron ini, nagtukod siyag usa ka halaran sa atubangan sa nating baka nga bulawan. Unya nagpahibalo siya sa pag-ingon, ugma adunay kasaulogan aron sa pagpasidungog sa Ginoo. Sayo sa pagkasunod buntag naghalad silag mga mananap nga gisunog ug naghalad silag mga mananap alang sa halad sa pakigdait. Nang lingkod ang katawhan, nag-inom ug nangaon ug unya nagpatuyang sila sa kahilayan. Miingon ang Ginoo kang Moises, lakaw, pagdalig lugsong kay ang imong katawhan nga gipagawas mo sa Ehipto nagpakasala. Dalira silang mitipas sa dalan nga gipasubay ko kanila. Naghimo sila og usa ka nating baka sa tinunaw nga bulawan ug gisimba nila kini ug naghalad usab silag mga sakripisyo alang niini. Miingon sila, Israel, mao kini ang atong Dios nga nagkuha kanato sa Ehipto. Ang Ginoo miingon kang Moises, nasayod ako nga gahig ulo kining maong katawhan. Karon, pasagdi ako kay laglagon ko sila sa nagdilaab kong kasuko. Unya himuon ko ikaw og ang imong kaliwatan nga usa ka bantogang nasod. Apan si Moises nang aliyupo sa Ginoo nga iyang Dios og miingon, O Ginoo, nganong pasilaobon mo man ang imong kasuko batok sa imong katawhan nga giluwas mo gikan sa Ehipto pinaagi sa dako mong gahom. Makaingon unya ang mga Ehiptohanon nga gikuha mo deyay sila sa Ehipto kay buot mo silang patyon didto sa kabukiran ug aron mapuo sila. Ayaw na intawon ipadayon ang imong kasuko. Ayaw usab intawon pahamtangi sa katalagman ang imong katawhan. Hinumdomi ang imong mga alagad nga si Abraham, si Isaac og si Jacob og ang gisaad mo kanila nga gipanumpaan mo sa imong ngalan. Miingon ka kanila, pasanayon ko ang inyong kaliwatan sa makadaghan sa mga bituon. Ihatag ko sa inyong mga kaliwat kining tanang yuta nga akong gisaad og mapanag-iya nila kini hangtod sa kahangtoran. Busa wala ipadayon sa Ginoo ang iyang nahunahuna ang buhaton og wala niya pahamtangi sa katalagman ang iyang katawhan. Mibiya si Moises ag milugsong sa bukid dala ang tigpahinumdom nga duha ka papan nga may sulat sa kasugoan sa luyog-luyo. Ang naghimo niadtong papan mao ang Dios og ang nahisulat ni ini gikulit sa Dios mismo. Nadungog ni Josue ang kaguliyang sa mga tawo og miingon siya kang Moises, nadungog ko ang kagahob nga sama sa gubat sulod sa kampo. Si Moises miingon, dili ka nakagahob sa kadaogan o kagahob sa kasub-anan tungod sa kapildihan kundili mga panag-awit ang akong nabati. Sa dihang nagkaduol na si Moises sa kampo ug nakita niya ang nating baka ug ang mga tawo nga nagsayaw. Labihan niyang sukoa. Gibusdak niya ang mga papan nga iyang gidala ug napusgay kini diha sa tiilan sa bukid. Unya gikuha niya ang nating baka nga ilang gihimo ug gidaoban kini. Unya iyang gidugmok og gisagol sa tubig ug gipainom niya kini sa katawan sa Israel. Giingnan niya si Aaron, unsay gihimo ni ining katawan nganha kanimo nga giyangin mo man sila sa paghimo ni ining makalilisang nga sala. Si Aaron mitubag, ayaw kasuko kanako. Nasayod ka bitaw nga gusto gayod sila nga magbuhat og daotan. Miingon sila kanako, himoy kami Dios aron maoy mangulo kanamo kay wala kami masayod unsay nahitabo kang Moises nga maoy nagkuha kanamo sa Ehipto. Giingnan ko sila, dad-angari kanako ang inyong bulawan. Busa gihatag nila kanako ang ilang bulawan. Unya gitsa ko kini sa kalayo ug nahulma kining nating baka. Nakita ni Moises na wala makapugong si Aaron sa katawhan ug nagpatuyang sila sa ilang kaugalingon atubangan sa ilang kaaway. Busa mitindog si Moises diha sa ganghaan sa kampo ug misinggit, kadtong dapig sa Ginoo duol kanako. Miduol kanya ang tanang mga Levita ug giingnan niya sila, kinimaw ang giingon sa Ginoo, ang Dios sa Israel. Ang matag-usa kaninyo kinahanglan magtakin sa iyang espada ug lukpan ninyog suroy ang tibuok kampo ug pamatyan nyo ang inyong igsoong lalaki. Kahigalaan ug mga silingan. Gituman sa mga Levita ang gisugo ni Moises kanila ug niadtong adlaw 3,000 ka tawo ang napatay. Giingnan ni Moises ang mga Levita,
Niining adlaw gihalad ninyo ang inyong kaugalingon ingon nga mga pari alang sa pag-alagad sa Ginoo pinaagi sa pagpatay sa inyong mga anak na lalaki ug mga igsoong lalaki busa gipanalanginan kamo sa Ginoo karong adlaw. Pagkasunod adlaw si Moises miingon sa katawhan, nakahimo kamog makalilisang nga sala. Apan karon, motungas ako sa bukid ngadto sa Ginoo, basin pagmadani ko siya sa pagpasaylo sa inyong sala. Mibalik si Moises ngadto sa Ginoo og miingon, pagka makalilisang gayod sa salanga na himo ni ining mga tawana. Naghimo sila og Dios nga bulawan aron ilang simbahon. Apan pasaylo intawon sila sa ilang mga sala. Kung dili ka makapasaylo kanila, papasa sa imong listahan ang akong ngalan. Ang Ginoo miingon kang Moises, ang ngalan sa nakasala kanako maoy akong papason. Karon, lakaw, dad-ang mga tawo sa dapit nga giingon ko kanimo. Ayaw kalimot nga giyahan kamo sa akong anghel. Hinumdumi nga ang akong anghel magagya kanimo, apan inigabot sa hustong panahon silotan ko gayod sila tungod sa ilang sala. Gipadad-an sa Ginoo og mga sakit ang katawhan tungod kay ilang gipahimo si Aaron og nating baka nga bulawan.